ka-adventure, padong mi karon sa Barangay Tapon, pista karon sa Barangay Tapon, wato mi ka-adventure kay giinvitar pod mi ni Mama Yol. Ito na mi karon taod sa Barangay Tapon kay giinvitar mi sa pista sa Barangay Tapon. Kauban na ako mga kinakusgan ng mga kidosik. Ate Christine, Ate Christine. Si KGR, kay Patrick, si Kuya Remark, si Inday Mary Joy, si Ate Marian. O kaway. O, adventure, ato namin sa pista sa Barangay Tapon. Okay, shout out ko sa mga official sa Barangay Tapon. Happy namin sa pista sa Barangay Tapon. Ka-adventure. Sa ka-adventure. Tara. Patrick, kaway ka Patrick. Pasal ka-adventure, padung namin sa bahay na kabunit dito sa Barangay Tapon. Mingaw karon pista ka-adventure kay tungod sa panahon karon. Mag-adventure na namin karon sa balay sa akong mama diri sa Barangay Tapon. Mag-adventure, so mag-adventure. Muli ang pantawan sa ang balay ka-adventure diri sa Barangay Tapon. Okay. Uy, nasik Kuya Jian ng bisita. Miss Kuya Jian. Okay nami karon sa sulod sa balay diri sa akong mga ka-adventure diri sa Barangay Tapon. Apa yung mga katawhan diri ka-adventure. Na si Inday, Iblis. Si Inday. Atas kusina. Uy, naman na yung kinakusgan. Oh, kinakusgan. Sponsor si Madir. Ang koked na yan si Madir. O pag mga katawhan.
Okay ka-adventure nami karon diri na si mama diri si Ate Bitsy. Murag minga-minga orong pista diri kay tungod sa panahon karon ka-adventure. Gipangunayan sa akong mother na sa akong kinakusgang sponsor si Rosbita Gonzales. Ang gwapa nga kapatid. Naghiwa siya kanang carrots ka-adventure. Siya nga prutas, watermelon. Nga nanapoy mangga ka-adventure si andang ka-adventure. Makita ka rin. Ada bilis dulu yuk, kita bilis dulu nih. Tuh, bilis. Adventure, may picture sa graduate ko, high school adventure. Muni akong manghod ka adventure si Rosbilia o si Erwin Daray, yung mister na yung Bibi ka adventure. Muni ako magawang adventure si Seron de Silaton sa pag-graduate niya sa college. Muni akong mama o si papa sa gikasal pa sila ka-adventure. Nas Kuya Binbin o. Kuya Binbin. Kuya Jian, Kuya. Terus sakata sa ibabaw ka adventure, ito ibabaw sa taas. Nasi Inday. Okay, ka-adventure na sa ibabaw. Nasi boss, oy boss! Ikaw rin ka boss? Si Busing, hindi mo ilang barnis ka-adventure ang makita ka ron. Sila boss gan? Oh. Ka-adventure nag-prepare na sa paraon niya ka-adventure sa bisita niya. What's up ka-adventure? Ka-adventure, nami ka diri sa Tambakan nag ka ng wasay-wasay kinason ka-adventure o kasag ka-adventure. Di sa lagi ka na isla, sir? Malingin. Sa Malingin ni ka-adventure, kauban na si sir. Ato sa tabay, sir, manood sa ta, sir. Kauban sa tabay, manood to. Kaya na po'y ginagmay. What's up ka-adventure? Kauban na ang mga gikan sa isla sa Malingin. Oy ka-adventure, gihabuan na ang wasay-wasay gikan sa isla sa Malingin. Muna siya ang wasay-wasay ka-adventure. Luto na niya mga wasay-wasay ka-adventure. Na atong tagya sa balay si Ma'am Rosbilia Daray. Ug sa iyang gwapo nga mister koy Erwin Daray. Ug si Ma'am Rosbilia Daray. Muna ang kinasundikan sa Malingin ang wasay-wasay ka-adventure. O nga kasag ka-adventure nga tambok kay dagko kayong kasag ka-adventure na. Dagko nga kasagi ka sa Malingin ka-adventure. Muna itong ibutang sa kasag ka-adventure kaya ito lapuan ka-adventure. Ato na siyang ibutang para kuha ka ng recipe ang kasag ka-adventure para nami ang kasag kong nabutangan o Sprite.
kining kasag ka adventure adto sa lutuanan ka adventure ato itak ang ning kasag. Butangan ni siya magic sarap. Sa pakita ka adventure ang mga kasag ka adventure nana siya Sprite o nya magic sarap ka adventure. Ang kining adventure na mo ni siya ang wasay-wasay ka adventure. Pag wasay-wasay ka mo ni siya wasay-wasay ang kinason. Tatala ni ka adventure bunga nga ni siya. Ang cooker kinakusgan umisis nga cooker diri sa barangay Tapon sa pista sa Tapon ka adventure. Adventure mo ni ang among i-prepare para sa among bisita. Nya ongoing nang bisita ka adventure ang mga suki gikan sa travel unit. Mga suki ni mama sa buhat ka adventure. Adventure ato makita karon ang tambakan nga nasa atbang na adventure diri sa balay adventure diri sa balay ni mama adventure makita karon ang tambakan nya ang mga isla makita nato ang maumawan malingin pantigi adventure nasa atbang na adventure makita karon mas inday nagkaon og watermelon fruit na dai kaway kali na watermelon inday. Oy adventure mo ni barangay Tapon karon June 29, 2021 pista karon sa barangay Tapon sa senior San Pedro, senior San Pablo ka adventure diri sa barangay Tapon.